Usa ka 14 anyos nga lalaki ang missing karon human kuno mahulog sa sapa sa Cagayan de Oro City. Diyang gikulata kuno sa grupo sa mga batan-on. Ani ang report. Emosyonal ang inahan nga si Merlin Amugis. Sanglit hangtod karon, wala pa makit-an ang iyang anak nga si Raymond Leyte. Human mahulog sa suba sa Tibasak, Makasandig, Cagayan de Oro City. Sa kadlawon anak ya kong gignan nga ma kanang gaksa ko makay tugnaw kayo ma ako sang gignan nga pati ang electric pan moon. Ya sa buntag anak sir may pag ako to siyang gigakos. Kay mo na madaytoy las nga kwan sa kuha niya. Anong iyak pag yung gilutuan og kanang pagkaon sir. Pero mong kauban isa wala na. Kulata na kaya ayo-ayo na gid nila. Yung bakod ng kong kauban gibundakan din lag bato motong na ligid sa suba. Sigon sa investigasyon sa kapulisan sa Nazareth, nangaligo kuno niadtong tungura ang biktima og mga higala sa dike sa Tibasak, Makasandig. Diyang miabot ang laing grupo sa mga batan-on. Natripan kuno ang biktima ug nakulatahan. Hinungdan nga nahulog kini sa sapa. Wala na naluwas ang biktima, sanglit nanagan usab ang kaubanan niini sa kahadlok. Hinoon, upat sa napulo ka mga sospek ang na-rescue ug anana sa kustodiya karon sa kapulisan. Gikanda ka na to hot pursuit pero sila na mismo ang nanganhi sa opisina para mo-surrender sa ilahang mga kaugalingon uban ang ilang ginikanan. Walay laing nalitok ang usa sa ginikanan sa mga sospek nga si Consuelo Reyes, ang pagpangayo na lamang og pasaylo. Hinoon, andam kuno silang dawaton unsa man ang desisyon sa ginikanan sa biktima. Pagkaudto, nagtanong ng TV, may nahitabo daw. Di, gihanap ko siya. Paghanap ko sa iya, ang mga pulis na sa balay naman daw, ang ginawa ko, gisurrender ko siya dito, sir. Ginalihok na karon sa WCPD ang mga posibleng aksyon batok sa mga na-rescue nga batan-on, samtang padayon ang pagpangita sa biktima. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.